Pildi si Ikang ba silang dagol. Tigasan man kay kabunting nga kay kampras manimo. Luya, itong bunjing atong niagi, oy. Nag-listrik ko ta, nahurot yung lastik ko. Hindi ba, sukul-sukul man, ugmumpil ba ito siya ron, hurot na ron. Sigurado! Jandaran. Manig si dagol bay. Nagpugs-pugs day mo ha. Tikasan na ba kayo mo itong agi karon mo? Balos suguron. Huruton ako ng pugs ninyo. Ayaw, di ma. Kang, dagol. Apil ko sa inyong pugs be. Oh, basta wala hilakay. Ito ba, mo hilak pag mapildi. Mapildi pa daw. Dili naman kumihilak ron. Kaya mabalos man ko ninyo. Ha, ubalos pa daw siya kang. Ani, kung makabalos. Sige, sugdan na nato. Dugay-dugay pa man. Sugod na ta. Tad na! Sige, taglima. Butang na. Dugay-dugay pa, Jod. 1, 2, 3, 4, 5. Tang patad. Tira ko ah. 1, 2, 3, 4, 5. Dala ko ah. Kuno na. Sige kang, tarungan kang. Agoy, unga kay ko kang balaan mo. Sige, ako na pulpe. Wala man po gani ka kaigo. Bala, manday ka. Ako na pud kang. Ayaw, di ma. Hurot ba yan? Tikasan man kabunjing. Imo man to gikambras. Tikasan ang bunjing ba? Yang naman gikambras. Tikasan ang bunjing ba? Yang gikambras. Na, ay basig reklamo. Sige, shoot na nato ni tanan. Butang tanan. Tara oh. Udah kuha kang. Ako na pud kang. Shoot ni tanan. Tara nga goy. Sige kang. Teka, bas hindi na po kakaigo. Ayaw, di ma. Na oy, wala makakuha. Iko naman natumba. Oh. Utrong bugay ka, bala. Aran gunting. Hahaha. Way hilakay ha. Pildi si Ikang ba silang dagol. We, pildi. Bye-bye. Tigasan man kay kabunting nga kay kampras Oh, shit! Oh, mo. shit!